sa atong mga subscribers na pod, mga viewers o mga nag-like sa ato ang mga post diya sa ato ang YouTube channel, Lucky 5. So, sa pagkakaroon, ginatabas ni Payat ang iyang kortina kay iyang tahion, no? Para sa iyang kwarto nga kortina. Importante jud kaayo pod nga makaibalo ta magtahi. Simple lang man ni siya nga tahion, pero kung di ka kabalo magsikad sa makina, walang magawa. So ako sa una, na-remember na ako when I was in grade 3. Oh, grade 3 pa ko ato sa una. Kay ang akong mama kabalo pud magtahi. Kung bisan pa ang lula dyan ako, pinakalula nako, lula. Bali mama sa akong mama mo to'y kabalo magtahi. Tapos ang akong mama pod kabalo pod siya magtahi. So during our elementary school days, kaning permi lagi kita mag-apil sa sayaw ba? Sa sayaw. No, kada closing na ami ginaapilan sayaw, tagtulo ka sayaw dyan na among maapilan. So, si mama lang ang nagatahi sa amo ang mga attire. Mga itik-itik pa to sa una. Remember na ko, Blue Danube nga fairy dance. So, si mama lang ang gatahi. So, samtang nagatahi si mama, naadyan mi sa kilid ni mama. O gyms mi ni mama. Kay excited lagi nga mahuman o tahi ang among attire. Di ba? Nindot kay kanang fairy dance. So, sharing dyan na siya. Pero katong mga itik-itik, naman to patadyong. So, dali lang kaayo pag makahibalo na ka paano i-operate ang makina. Para ani kortina, straight raman yung pagkatabas. So, doon naman mo sa kataas ang bintana mo. Mong door, nabutangan og kortina. So, doon na mo with allowance kay para sa pilo. Pagpadagan, dali ra kayo. Dali ra kaayong pagpadagan sa makina. Coordination sa imong mata, kamot og sa tiil nga magsikad sa kurya sa makina na para mo dagan siya. So sa pagkakaroon ginatabas pagtiwas ang kortina. Ayan. Kuan naman ni siya punji. Punji nga tela pero kung maayo ka mo pili sa color combination, wapa tanawon. So katong ako nahibaluan sa diha nga naanapod ko yung mga anak. Gikuan po nako, gigamit po nako to siya ang kanang katong pamaagi nga samtang magtahi ko sa magtahi si mama sa una sa mga attire namo. Sumo pod akong gihimo sa una nga nagkuan na ni siya elementary school nga mga estudyante sa una. So ako po nang nagtahi sa ilaha nga mga attire. So samtang nagtahi ko, nagatanaw ko ni sila. Sila Ching Ching o ni Jam Jam. O gani, samtang nagtahi ko sa mga dress nila sa una, Ching Ching o ni Jam ni Payat. Si Jam Jam gusto po magpatahi po sa iyahang palda. Gatawanan siya pero bilang niya kay parehas po sila attire siguro. So kay 3 years old pa si Jam Jam ato nga time. No, bisan ang ilang kuan hangtod nag-high school sila. Katong attire sa kuan, DBC. Ako ra pud gyapon nagtahi. So dako jud kay isang tabang, guys, nga makaibalo ta magtahi. Ha? Isa lang gud ka ng mga pajama sa mga gagmay nga mga kabataan. Tahi sa mga gisi sa mga gisi sa short, ilok. Gisi sa ilok. Dako kay isang tabang. Kung kaibalo ka magtahi. Isi nga ilok. Anak lang guys, kinanglan nga bisag unsa nga butang ato jud. Kanang willing ta nga mo learn. Dili lang theory lang. Actual jud ko. So kani actual ni siya. Dili lang ni theory. Kabalo ka magkuan pero wala lang na siya pulos kung kay balo ka lang. Ang importante nga imo jud nga apply. Atong abangan na unya unsay result ani nga kortina. Pero nagana man ni siya natahi. Simple lang gud. Simple lang man ni siya. Pilo-pilo lang. Simple. Then pag magpilo, pilo on dire. Kailangan magpilo gani ka dobulon man ani ana. Ayan. Na. So dire na kay magtahi.
tuhugan o kuan. O pool. Dali lang kayo. Simple and easy. Sige, una ni mong tahi ma, pagkabalo ni mo ma. Pagtudlo ni mama, kung siya una ni mo natahi. Cortina. Cortina gyapon na eh. Dili lang tayo. Mga sid-sid raman no. Sita yung mga daplin ra ang tahian. Sinanay po. Balo po na. Oh. Mga kortina, uniform sa mga estudyante. Yun eh, naku kay tabang, di ba? Anang mga apron. Sa kanabita mga kalo sa planta. Makatabang sa panginabuhi, good. O kabalo ka magtahi. Nag-eskwela man to si ay bali nag-eskwela sila sa kanang libre sa barangay god. Vocational. Vocational. Oo. So, sa una ko mga 1970s. Diba sa school kay na ay vocational. O na ay kuan ka na ay sewing, na ay cooking. O, remember na ko to sa una? Sewing, cooking, tapos ka nang mag-manicure o pedicure. Sila sinanay man kung dili siya halimbawa si Nina or nasi tahion. Ang yang style kay kuan. Bungkagon niya. Halimbawa na ay model yang bungkagon. Ya Kita ni mo, no? yang sukdon or yang kuhaon ng pattern mo makuha rin niya. Okay, importante magod pattern. Ang pattern. Oh, mura ang lisod no. Mura yung lisod. Pag makuha na ni mga pattern, dali na kahit ka makakuha na po sa ng pajama or short sa bata. Shout out kang Nanay Inday nga naa sa Tagum. Hello, Mareng! Hello! Kung sa ilan ni Jingjing niya sa mga kabataan. Ayo-ayo mo dita. Ang bangag. Wala lang na. Okay, nga na pagtaon sa hilo. Na? So after nga napuno na ang kuan, ang babin sa hilo na ibutang sa ubos. Isulod na siya sa babin case, ganyan. Oh, muna siya ang adjustment diri ang kani. So tama na siya ang adjustment kay always naman na siya ginagamit. Tapos isulod na siya sa ubos ron. Under the needle. Yan, pasok ang bobbin case, ban ang bobbin nga na hilo. Tapos itaod na pod ni ang sa taas nga hilo. Nganong daghan na siya kagianan nga mga sangatanan or mga sani siya mga bangag nga sudlan kay mo manay magdala sa kwan pagbira sa hilo. Na, manay magdili kani kani. Bot siya pangalan ni. Mo ni ang magbira sa hilo. Tapos ang kahugot diri ga kun mo na mag-control sa kahugot sa hilo pod. Dapat mag-match ang kahugot diri og katong sa bobbin case. Para dili magtualya ang agi sa tahi. Pasok na sa needle ang hilo birahon na. Birahon na ang hilo sa ilalom. Ganyan. Okay. So ready na siya mo kumbati. Pag magawas na ang duha ka hilo. So, it start to tahi na ang sastre. So, ang pagtahi, pagpilo, unahan mo, mag-fold ka mga 1 cm, kinanglan, i-double fold nimo. O, para matago tong kanang cutting sa tela. Hugtan sa. Ayan. Kinanglan ang coordination sa mata sa kamot nga magpugong sa tela o tiil sa ubos nga magsikad. Yan. Pag mag-start mag-assist din mong kamot diri okay. Para matuyok siya sure. Yan. Ang kuan, ang agi niya tanaw, balance siya. Balance ang agi dari sa likod ug sa yan. So
kwan kanang perfect ang kahugot diri og sa ubos basta ingani ang agi sa tahi nimo. Okay, pwede na padayon. Ato na po ta sa ato ang words of wisdom para karon nga adlaw no makita sa 1 Thessalonians 5:11. Na nagaingon, tungod niini pag dinasigay o pag tinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. So importante kayo nga magdinasigay o magtinabangay ta ay para dili lang sam lang ang mo uswag no kundi mas maayo mas nindot yun nga kita ang tanan mag-uswag yun sa panginabuhi dili ingon nga daghan kay tag sakyanan daghan tag yuta dagko tag balay but sa atong life style na to mag-uswag yun ta sa atong panginabuhi no makaibalo ta sa na to pag buhat nga makasurvive ta sa panahon na sama ni ini. So ang team ani is encouraging others. So importante kayo nga encourage nato. Pwede na ginawa ito mga kabataan, no? Para sa mga bata, i-encourage nato sila na mag-build each other. Samtang nag-grow sila, makuan sa ilang kasing-kasing importante kayo to build each other. Inabangay. So sa anong mga subscribers, shout out dahil ko diya sa akong sister in Saipan, Cherry Malaga Morales and Evelyn Malaga Sanchez nga nasa Italy, and to Ma'am Jara Riomero and Ma'am Marilo Picolados. Oo, lami gid ka ito ang among niloto nga to ang dynamite. Pero sorry kayo di pa ibog ato. Dili to balik ya. But may maningkamot mi next time nga makaluto ta, makatanog tagdagan yang magluto na kung tagdagan. We will invite you para makatikim sa sunod na po natin na lutuan. So thank you jud kayo sa inyong pag-subscribe sa among YouTube channel Lucky 5. God bless everyone. Bye.